Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Ako si Super Daloy-Doy. Hoy, hoy. Dakop. Chip! Usa ba ako violasyon, Chip? Huwag ka mahibaw sa imong violasyon. Usa ako violasyon, Chip? You are driving motorcycle without helmet? 3 days later. Sir, dakop sa ni. Chip, imo na sa kundakpon. Dakop ni. Kung sa may ita akong violasyon, Chip, nga imo naman sa kundakpon, huwag ka mahibaw sa imong violasyon. Nag-helmet man ko. Nag-helmet ka. Pero wag kay motor. Hoy, Daloy-Doy! Nasira na bang gate? Man na! Nasira na bang pultahan? Man na! Uy, nasira na bang bintana? Man na! Nasira na bang tindahan? Man na! Unsa na laywa pa, sirhe! Ang imo lang baba! Tay. Ngano, anak? Kinsa may imong love, tay? Natural. Ikaw gyud ang akong love. Salamat, tay. Oo. Bantog ra, kada gabi imo kong habulan. Si nanay, imong hubuan.